bulsa sa pagwala. Nagtuon ang driver tricycle tungod sa kamingaw, sige lang ning lugaw tungod sa corona, napurot among kwarta, way suot among bulsa. O karong panahon na kung gusto ka mo gyud nga magkakwarta, magita mo paagi parang malibre ang iyong pamilya. Gusto ming mo biyahe apat portig yung mingawa, tungod sa among pasahero tagsa-tagsa. Nagtuon ang driver o tricycle tungod sa kamingaw, sige lang ning lugaw tungod sa corona, napurot among kwarta, way suot among bulsa. Kadaghanan sa tao nga manguntrahay dito sa merkado, nagagikan silang balay, nagayaw-yaw at nagamahay. Nganong niabot pa kining virus corona, naglisod na lang in taon ni sa pagwarta. Nagbuol ang driver o tricycle tungod sa kamingaw, sige lang ning lugaw tungod sa corona, napurot among kwarta, way suot among bulsa. Bigyan ako kapugan nga mo biyahe ni sa kadalanan, tungod sa kamingaw mauranay. Pagwartahan, nagtuon ang driver o tricycle tungod sa kamingaw, sige lang ning lugaw tungod sa corona, napurot among kwarta, way suot among bulsa. Nagtuon ang driver o tricycle tungod sa kamingaw, sige lang ning lugaw tungod sa corona, napurot among kwarta, way suot among bulsa. Nagtuon ang driver o tricycle tungod sa kamingaw, sige lang ning lugaw tungod sa corona, napurot among kwarta, way suot among bulsa. Nagtuon ang driver o tricycle tungod sa kamingaw, sige lang ning lugaw tungod sa corona, napurot among kwarta, way suot among bulsa. Nagtuon ang driver o tricycle tungod sa kamingaw, sige lang ning lugaw tungod sa corona, napurot among kwarta, way suot among bulsa. Tungod sa corona, napurot among kwarta, way suot ang pitaka. Galing mo, Mr. Driver!